Production Center. Mudalit ka ninyo ning tulumanon. What's the style? Pagdumot style. Timan ilang kini. Ngay nig-abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago ni ng dughan mong maliputon. Palami style. Ibayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipaya ko. Tagpawa ko. Lipaya ko. Kasilag style. Gigasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Dili na ko gusto makita laki pag imong anino. Lisod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan. Kay nasulat naman sa lapihan sa panahon. Nga bisan ang mga dagkong balod. Dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan. Nga dili mahimong makalimtan. What's the style? Gidalit sa RMN Production Center. What's the style? Ako si Saring, ginaingon. Mahal ko ang akong bana. Apanatin talanggit ko sa pagpakasa, kay dili man siya makahatag sa usa ka butang nga dili mapalit og kwarta. Mao kini ang nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Unsa? Lain imong lawas, magisod ka ginawa? Day, oy. Mura magmitaas akong sugar da. Saon, masagod. Uy, masi ka magkaog tamis. Unya, inom pag ikag soft drinks. Tagsara magkukumoy na magtambal sa diabetic good. Kay adtong po napunta sa atong kidney. Day, dad ako sa ospital, day. Sige na, day. O, sige. Ako nalay drive sa auto. Tara dayon. Nisaka gid imong sugar. Mao nga gi-injeksyonan ka dayog insulin. Nah, makadaot to ba ning insulin da? Sa mangka, uy, ka malagsupak sa mga tambal sa doktor. Kung makadaot ng tambala, di na lang ta na ibaligya. Mao lagi lang istorya lagi. Ngadto na puntas kidney. Ubos ang atong sugar pero maguba sa tatong kidney na. Nahala, injekan ta lang kag 5 ka adlaw sa imong insulin ha. Pero ayaw na gyud ka og tamis ha. Ug ayaw na inom og soft drinks kasabot ka, ayaw na gyud inom. Oo, day. Bida ba yaw eh. Ug mahibaw ang doktor ani nga di na to ihusto ang adlaw sa insulin nimo makasab-an ta. Kapuya sa gimudong, uy, di man kamutuman. Wala, di na lagi kumakaon. Tamis, day. Di na sa kuminom ng soft drink. Okay. Nanam ka, day. Nanggilo ka nga kung upos. Nagiwid-iwid ka man sa... nga nag-drive, ha? Tukay na bayaan ni nga, wala nakatukob o gahi, eh. Di amang... kuan, day, kaning... Di amang ko, day. Abot ato sa bahay. Kwarto ta, ha? Butsahan ko nagmaayo ng imuha, day. Dilapit Sakitan sa maayo. kupapangig, day. Sakitan na ganun. Doon. Ugay pa na, day. Magawas, day. Taon sad nimo, Mari. Uy, dila og tudlo na lang di ang makagawa sa imo hanggana, Mari. O, Mari, uy. Mura mo ganda mahimong dani. Diabetic ba yan na? Luyat na kayo ng iya, uy. Murag manok giatay. Na, ako diri, Marino.
Ako gyoy magsigiglihay ni pare nimo. Ano man? Hinurjak man kayo. Halos kada adlaw makuturjakon. Sus Marie, gimingaw na kay ko anang butanga. Makakaon na ni gahing ako Kanang, ambot lang gyud. Ay, ako kung anak ko inanaon, sugot ko ano'y kalami, ana. Lami bitaw. Laki! Apoy bisyuha, Mari, oy. Dili. Magngol-ngol ning ako, Mari. Liman kasaw sa kaadlaw mo turjak nagkaupat na ako. Unya, tako ba kay nagbunal sa pare nimo? Hang kayo, uy. Mo ba, Marie? Ako di kay nagbunal si Paribadong. Dako, marag 2x2. Grabe yun, Mari, uy. Kung nasayog pa lang ko, nga ingon anak nakataas o kadako ng iya, Mari. Di ko musugot dihang nanguyab na ako, uy. O di ko magpakasal, anak niya. Oh, Marie. Aron ka mo tuo, Marino, nga dako ng iya, Mari. Naaman siya sud sa CR, Mari. Naligo. Inigawas, anak, mag-brief ra na siya. Unya, wa man pud na siya kay bawo nga ni Aka. Mag-brief ra gyud ang mugawas ron. Tan-awa niya ng atubangan na, Mari. Mari, nagawas na. Ha? Nag-brief lagi tuod. Ay, kabuang Pasalipod ko gamay mapalibak. ilang kurtina. Pasalipod ko aron di siya makakita, ha? Sige, Mari. Sa lipod lang yun. Ay, sige. Lawin! Manda ko gigo, day. Tan-awa niya Wag ako atubangan, kaihi. Mari. Ugdo kayo, no? Dahil, day. Hala, tuod nyo. Hala, bagala siyang Manawag ka na, eh. Unsa man nagimo siyang brief, Marie? Ay, ang iya na, Marie. Bisan mo pa mangisog, pero gimaw na, no? Hala, taas. Liman ka na. Uy, katambok Gamay? sa uoy. Day, di gawas ng batuli, day, oh. Tanawa, day. Dong. Diha sa kamari, ha? Sige. Dong. Day, Unsa man na, Dong? tanas kwarto, day. Ha? Tanas kwarto. Oh, tay pa. Ay, sagot. Ay, langgol panggak ko sa panghawag, Dong. Huy, puyo, ni tay bisita. Pre. Ay, oh. Nainan ka? Pre. Bisita, day ka, day. Ha? Ako, pre. Ay, nalapida. Mare. Ako ni. Kasi nga na Saring. ko. Saring. Ah. Oh. Si Mari, uy. Andi ka, Mare? Klaro ani sa ni picture, drawing. Oh, yan eh, ikaw, wow. Nag-brief ba ako? Saban, gusto kang muangkas sa Asa ni Gimaw ka lang. Ikaw, gitaro mo na itong bisita, uy. Mare, ulit na lang ko, Mare, ha? Pre, diha na mo, pre. Sige, bye-bye. Mari! Hala? Naunsa si Mari? Ano to siya, day? Ha? Mare siya, day! Yun. Sotoy lang kita, gawas pala yun. Ano, Pupida. uy? Mura itong nagkurog nga nakakitas imo? Lami ang hamagon. Ay, kalami ato. Kalami sa tubangan ni Paribadong. Kalami kay kitkito niya, ha. Doy, kimingaw na gikugahi. Kimingaw na ko. Kinala makatilaw gikugahi, ani. Balag makasa ako sa kumpana. Ay mo ba, Desiree? Nagilingaw ka na dyan ugahi di ay day? Lagi bayot, uy. Ang kumpana, luyat ka ayo kay diabetic, baya. Way ayo, wagi ayo. Ako pa asawa na no, na. Hiluan ko na. Ha? Way gamit, Luyat? Ayusod, ano, uy, buutan mo na akong bana. Luyat lang yun ang iya, ha? Ay, Nya, si Paribadong, siya akong ganahan nga tilawan. Siya bayo. niya na to. Ano pa yung dinis badong? Susday. Ay, kung dili pa natasuod, no? Di ko mutabang nga. Magjirjiray mo ni badong. Kulbaan man ko Ang naluloy ko sa kumbana nga nagunahuna ba nga. Magpaana ko og lain ron. Ang imong kalipay una, una aday, oy. Ang imong una naasa. Kalimti una ng bana mo, oy. Badong inhunong. Tutok. Hala, oy. Mare? Oh, ay, yan naman tungod. Ay! Mare, ikaw na? Pre. Yan na si Bay. Ay! Ay! Dolan diri ba nung yan naman dito kay Dol. Ay. Ako skilid din. Sige. Oy, napanood mo dito dahil, ay, sa kwarto. Sige na! Panood
Pagod mo! Kakyo. Hello kasi mambo. Dutani. Pwede mo hikap ko sa iba. Hikap ako. Ika pa lang. Kadiyot ako paggawas. Asatid ko ni sa akong aping ibagid ako. Nanay sa akong ibagid. Nagpikpik kong lahat ng nina. Kadi mo akong gigamit. Gana. Gibingan na ako. Kadiha. Panala kadiha. Nga naman, pre. Asa ka, pre. Pre, asa ka, pre. Yang banyak kali ko nga ako. Mansingo, matay na kawa. Targeto na tiga. Pag-juckling lang ko din niya. Target lang ako din. Uy, pasod. Nag-imo. Ay, nakapoy mo na akong gipagitan. Hindi mo pasod. Maong kay gusto. Sige, ready na ko, ready. Okay, okay. Okay, sakit. Nagot ako kung kay mo na ako gusto. Sakit. Sakit. Murag putaw siya. Ano kita? Amba ko man ito dyan. Natugyan ko gyud kang paribadong ang akong pagkababay, nakasagit ko sa kumbana nga buutan. Kung gabaan manggani ko sa akong nahimo nga kasalanan aw akong dawaton, unsaon ta man gibingaw man ko gahi. Kung moabot manggani ang gaba aw dawaton na lang. Mao ito kasama ang kaagi ni Saring, dinhining tulumanon. What's the style? Dawato na lang ang gaba kung moabot style. Kini mo ang sugilaron gisuot ni Jay Badayos, Dalit sa RMN Drama.